Okay, mayong mudto, may mudto no sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babinong adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw mga higala, pizza 12 rin kini mga higala, sa pizza 20, dili pizza 12, pizza 20 ni ining bulan sa Setyembre, no? So padayon kita sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudtuhon o padayon kita sa itong pagtibaya o may mudto sa itong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, sa atong station manager, si Father Ramaata, dari sa Sibulan, o yung manusab ang atong station manager dito sa Actin, Basay, si Brother Elmer Lugatiman. Lahala, no? Ari kita mangigala sa atong Saint of the Day. Aboy na nga atong Saint of the Day karon, bisagway ng utana, matod pa, si Saint Andrew Kim Taigon o si Paul Chang Hasang and companions. Aboy no, mga kuan kini sila mahigala mga Hapon, no? Kay Korea was the first to Christianize to be through Japanese, no, soldiers, no? Sa ito pa ang nag-Christianize dahil sa Korea mahigala ang mga Japanese soldiers nga mga sundalo, kini mga misyonero, no? The evangelization recession began by Saint Andrew Kim Taigon and matud pa traveled 1,300 kilometers to enter a Catholic seminary, no? Dito sa matud pa Macau. After ordination, he secretly entered Korea and matud pa and preached about Christianity and facilitated the entry of more missionaries that captured by border patrols and beheaded. Unya matud pa Colomban, unmarried woman and 26 Astin Agnes ug daghan pang uban, no? Ubay-ubay kini sila mahigala, no? Unya today there are 5.1 million Catholics in Korea, and of course the group was canonized by Pope John Paul II ni adtong ug uban pa martyred but was in 1934 and 1867. So karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si Saint Andrew Kim Taigon, Paul Chang Hasang and companions. Bino ay mo kitingala mga higala, ha, kung medyo dunay gamay nga interruptions ang atuang kanang reception karon tungod lagi kay duol ko kay sa gym o gamay puruhan nga ang ilahang mga sound system makasulod usab gihapon diri sa tuwa. Ala, no? May muto na kanatong tanan mga higala, ari kita sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabuntuhon. Si Archbishop Jose Palma nagkanayon nga mercy without works is dead, no? Works without mercy is dead, no? Mercy without works is dead. Works without mercy is dead, no? Mao kini ang nahimong sab nga pamahayag sa atong talahurong sa Archobispo dito sa kining Archdiocese of Manila. Hala, no? May mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Ari kita sa Vatican News. Vatican News mahigala, Catholic Church is more active outside of Europe. Mao kana ang pamahayag usab sa atong talahurong sa Dupapa, human nga siya mihimo sa iyahang missionary or kanang gitawag nato og pagbisita outside of Rome. Mao kato mahigala, no? Matud pa niya ang Catholicism mas active outside of Europe. Hala, no? Ari na ta mahigala sa atuang kining ari kita sa atong catechism. Gihapon mga higala, oh. So aring gihapon kita sa atuang topic, the mystery of creation. Pato pa ato nang na-discuss mga higala ang topic kabahin sa God created the world by wisdom and love, and of course
God creates out of nothing. Karon mahigala ang atoa nga hisgutan, kining God created an orderly and good world. No, sa ato pa ang gihimo sa Dios, no? Ang Dios naghimong hapsay ug maayong puy-an ang kalibutan nga iyahang gitukod. No, sa ato pa dili lamang kay nindot puy-an kung dili hapsay pagyud ang kalibutan. Nya nahitabo kini tungod lagi kay tungod sa matud pa kahibalo nga walay kinutuban or wisdom nga nabatunan sa atong labaw nga magagahom. Matud pa, there are three qualities of God, di ba no? Tulo ka kalidad ng Ginoo, no? Omnipresence, He is everywhere. Omnipotent, He is all-powerful. And omniscience, He is all-knowing. Ano? So magkatubang higala no nga gihimo dahil sa Ginoo ang kalibutan nga kining orderly ug maayo. No? Unya, kung atong basahon sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 15 sa 17, si Kristo mao ang makita nga hitsura sa makita, dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang butang. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang ato ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang kalibutan. Ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan nahimpo. No, sa ato pa ang usang gyud ay no kining giingon bitaw diri nga gibuhat sa Dios si Kristo mo ang makita ang hitsura sa Dios, makita sa dili makita nga Dios. Siya mao ang kamugulang anak ug labaw sa tanan. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan nga ato ug ang tanan nga ania sa langit ug anaa sa yuta. Makita ug di makita. Ingon ni ana no. Ito pagibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kang Kristo. Sa ato panahimong hapsay ang kalibutan pinaagi kang Kristo. Ug padayon kining mahimong hapsay pinaagi kang Kristo sa unsang paagi? Pinaagi sa mga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. So makaingon kita nga ang usa sa mga plano sa Ginoo aron mahimong hapsay ug maayong puy-an ang kalibutan tungod kay iya kining gibuhat pinaagi kang Kristo. Ang puti pasabot nga ang mga pagtulunan ni Kristo nahimo nga batakan aron mamahimo nga hapsay ang kalibutan. So God created the world orderly and good. Ingon niya. Apil padayon ta mga igalang sa ato ang mga buhatonon ni ini kabuntuhon. Padayon kita sa ato ang catechism. So ari kita sa topic, kaduha nga topic nato karong adlaw, veneration of saints, no pagpasidungog sa mga santos. Kining importante kining tapika mga higala kay sometimes ma-misinterpreted kini sa uban, mahimo kining matud pa worship of idols. Kini bang pagsimba sa mga Dios dili no. Ang pagpasidungog sa mga santos dili gyud ikapanag-ing sa pagsimba og Dios. Tungod kay ang mga santos wala man nato gipaka-Dios. No? Veneration of saints lang gyud na siya. Nya ang pinagkataas gyud nga rangko sa mga santos nga nahimo mao mismo ang mahal nga birhen. No, ang sunod mao na ang mga nagsunod nga mga santos, mga apostoles ug daghang panguban. Pero ang pinaka taas gyud kaayo nga santos nga angay natong sundon mao gyud mismo si Mama Mary. Munay gitawag nato sa English og hyperdulia, no? Ano? So sa may hinungdan mga higala nga ato mangyud nga gipasinog ang mga santos, no? Honoring the saints means that we imitate their good example so that like them we can also live a saintly life. No, sa ito pa, ang pasidungog sa mga santos, dili lamang di ay pagdebosyon, kundi pagsunod usab sa ilang mamayong sanglitanan. Niya, matud pa, honoring the saints are also increases in means asking for their intercession because we believe that they are already in heaven. Sa ito pa, ang pagdebosyon usab sa mga santos, nagpasabot ka na nga nangandoy usab kita sa ilahang mga pagampo. Ano? Kung natong batahon sa Biblia, sa Pinadayag, Kapitulo 5, versikulo 8, when he had taken the stools, the 4 living creatures and the 4 elders fell down before the Lamb
and with their lamps the elders were holding vessels, and vessels that God filled with aromatic spirits were the prayers of God, holy people. Kaya ito pa, ang mga santos ay nagdala o matod pa vessels filled with spices were the prayers of God's holy people. Sa ito pa, ang mga santos gyud ato sa langit ug naghalad og mga pag-ampo ngadto sa trono sa Dios. Matod pa, no? So muna ang common practice gyud nato sa pag-venerations of saints, gipakita nato sa atong mga kapistahan, thanking them for their intercessions, and of course thanking them and doing some novena and for their prayers. Okay, so karong adlaw mga igala ato nga gihinumduman ang lain na usab nga edisyon dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Daghang salamat ug mayong mudto Pilipinas.